Mga igsuon diha ni Kristo maayong buntag sa tanan. Niining ikakauhaag duha nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Gidapit kita sa Ginoo sa usa ka kumbira diin ang dungog dili sukdon sa kahimtang sa kinabuhi kundili sa kaayo sa kasing-kasing. Si Jesus nagtudlo nga magpaubos ipataas ug ang tinuod nga dungog gikan sa Dios dili sa kalibutan. Gitawag kita sa pagpuyo sa hiyas sa pagkamaubsanon aron kita mahimong panag-ingnan alang sa atong mga igsuon. Niining atong santos nga misa, atong ablihan ang atong kasing-kasing ngadto sa grasya sa pagpaubos ug pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Palihog manindog ang tanan alang sa pasiunang awit.